Ay nabintong, ure bayaba sa tag, pakada kalata, takababay ng ganyan eh. Idag pakada ako. Padawat man bayabas yaw. Ayusan. Kisa ba na to yan? Sino nagbagam ka mo tao na eh? Atatikon ko na kanya Manong Andres. Kasi nakapakada noon tao. Mindset ba? Niya ating nga maturaw. Gimas iturong na dati nga tao, naggimas tayo nga sa buwagan si Danumay. Hindi nga malangitan, dagagkan man nila di balayaw. Kinanit yung ubingay. Uray na man dita. Oh no! Apa nga pinasana mo dun taong? Ay kami nga mamatur kita. Di mo muyang nga pisto data. Pasensya kayo tang, tanay rin ko gamay. Payito ka kami nga mamaturog. Payawan balay mau. Pasensya kayo na tang, nairidop ko nga raw. Pasensya. Yung kagawin doon. Pisto data. Singurot tang, kawid ako. Nakatagad na tao. Naglukong nga buingay. Kinarawan akpay. Hey, nakadubungan natin ba iyabasan? Mga alakan. Ay, pintanan. Bigat pa yun, nabasa. Tuloy. Hoy! Pero kakamta, nagpakatakatan. Apay, kailangan pa ipakada natin Manong Andres. Bayabas lang, iimot da. Kasi sa mga pagpakada ka muna data. Ang pagkamalan na kapag tatakaw dita, dinaspak ka. Bayabas lang, ipakalang dakpay. Punay mo ta panunot mo. Ay nabintong, ure bayaba sa tag, pakada kalata, takababay ng ganyan eh. Idag pakada ako. Padawat man bayabas yaw. Ayusan. Kisa ba na to yan? Sino nagbagam ka mo tao na eh? Atatikon ko na kanya Manong Andres. Kasi nakapakada noon tao. Mindset ba? Sika, nagadurasan mo, bumakagtan! Di bumaba. Basta tama di makaumutigin kanya. Apay, nagkulit kan, awang kartao ko. Apay, matitawag ko di pukpukpuk din ay. Naglakalag pa kada na eh, apang kaladjay, bagam, padawa man di bayabas, kasjay, matingan, muli kalatan. Nagaduti sa umon niya. Mahang ka, tagtal na tangiwat mo. Kanyam natan, agtaki ako makahit. Apay, padam nga man nakay, ang sag. Saba na to yan. Pasalamat ka, kasinsin mo ni bagat ka, namadilang, ha, yalam mo. Pasalamat kamot lang ta, kinayatan na ka ni Manang ko. Nagtaki ka, nagangsag ka pa eh. Sika, tatay ka pa ya, paulit-ulit na tayo pagbagamahon. Pay sumaw ito. Nagmalas guard ni Manang ta, sikat tinasawa na. Ay, for your information bintong, ni Manang mo ting pinakaswerte tilubong. Tasyak tinasawa na. Yeah, boy. Nagadulakit ka mumon. Pinikot mo lang ni Manang ko. Siyak pa tinang pikot tata. He, namum lang, ni Manang mo tinang pikot kanyak. At ang harupan, sikat pinikot na Manong Andres. Sauce! Ang sag! Sika, tatay ka pa ya, mamarpam kan. Ang natiyaramidam kanya ako. Sige, taipulong ka kini Manang ko. Kasla ka laubing nga gipulpulaw. Sanga-sangan tawag mo. Kasi ka nga ay,
Agkalkalbo pa yun. Ay na, pasalamat ka. Tanagtak ka nagbaliwa ka. Ha? Nung madilang, tatay ka pa yung nakadisot ta. Taktul ka nung nagbaliwan. Mabutong ka lang kinamanang kagawi doon. Baka sapulon na kan. Baka di ka pa yung nakalabad di balayaw. Panyora sa'yo. Agalas 11. Ana? Alas 11? Ay mo gam, siya pagam nakalutaw. Nagbukuhari man na dyan. Andres, di sayang nga talaga. Naglastong kag sao, mabutong matlandayam.